Maayong hapon dia. Ning ari ligo kay mangutang kung mangutang duay. Utang taduma yung largar pag sibo niya kadlawon. Asa mga bariyan mo? Dili ko mularga, di ko kubayad oy. Mari mo to ang asawa, kabayad ko, mari mo to ang asawa. Asa mga asawa daghan man na imong asawa. Usa mo asawa no, pero Hanwan ug hanto man na imo. dili oy. Og dili ko kabayad akong asawa kung partiyo di akong pabayron. Asa lagi asawa ato, iduha na ko asawa nimo. Oy kaduha, Itong legal ug itong illegal. illegal. Aw, illegal. Sakpan ka kananan ka. Dili oy. Asawa Ito legal, ang legal. Oh, dili ko legal oh. Ay illegal. Sige. Oh. Lungnik. Long neck. Usa pero may one tikwan mo ko no. May mantikwan may pasapis na. Ya basta pista. Klaro biya. May one tikwan usa kong utangon pagkapilan mo usa. Oh na, oh. Kasi tanduay na nga dili mainom ha. Ay na boy. Or di magkahubog. Ha? Magkahubog. Pagtaraw ba? Daro, ang mga sikat na nagkita. May piyugan binder. Sige, katawa do gid ko. Katawa do gid ko. Sige, kita ni. Binder ba? Binder. 65 na mabuti siya. Abe 65. Na, dali na kita niya. Reunion, reunion, Mindre.